Doon kaya naapo ko yung mga uban nga mamulong may ngapon lagi salamat. Okay, salamat kayo Brother Edgar Rosiana no ato igsuon sa Assembly of God. Mao na nga doon na sa mga pagpamahayag no. Unya katong mga nakadungog sa iyang pamahayag, welcome na pagdawat sa inyong mga reaksyon no. Pinaagi gihapon sa cell number kaganiha nga atong gi-open no 0946 096 9653 alang sa inyong mga pagtawag o pag-text no. Unya atong ihatag po sa lain nga mopaambit no. Unsay reaksyon nining atong tema lagi nga matuod nga iglesia o simbahan kay daghan nagong mga simbahan karon no. Unsa ba ni ato ihatag ni Brother Gerson Murcia atong igsuon no sa simbahang Katoliko. Unsa may kahatag po nimo ni Brad no sa reaksyon nato sa atong tema karon. May hapon sa tanan sa atong mga listener. Sa atong tema karon nga gikuan dili man kay naingon nga kuan kay ang history mo tug-am gyud na sa tinuod. Ang history may mutug-an. Sa unang panahon kinsa may atong messenger sa una si Moises may gihimo nga kuan hangtod nga nagpadala siya sa isugo niyang anghel nga magmabdos usa ka batang lalaki ngandan og Hesus. Pagkahuman natuman ang kasulatan, gibinlan ang mga apostoles. Then pagkahuman sa mga apostoles, na po'y mga sumusunod. So ang history ba mutug-an dyan na siya og kinsa muangkon sila nga sila po'y tinuod. Nya naaman jud tinuod, di man jud ingon nga sila tanan tinuod. Oh. So naadjay kuan source gyud ana nga. Lagi tinuod bali. Lagi Oh. dili pwede nga kanang 44,000 tinuod na. Oh, dili Unsa na man na? pwede nga tinuod. Dili na Sila pwede. nga nag-claim sila nga tinuod. So dili gina bakak gina siya tanan. So maingon ta og 100% na naa ka diri nga reliyon nga maluwas na jud ka di man pod kay basihan man pod sa sala nga binuhatan sa tao gud niya. Ang Dios na may makahukom ana, di man ang reliyon may muhukom ana, ang Dios man. So ang Dios nagtukod og iglesia, nya ang Dios yaman ang luwason niya di man pod bakakon ang Dios ya gid po nang luwason niya ang iglesia. Ang Dios di man bakakon. So ang kuan history mo ra gina naadjid ang history mutug-an sa tinuod. For example, usa ka tawo unsa man yung pagkahibalo unsa yang tinuod ngalan ug unsa yang apelyido kun dili ka moagig PSA mao jud na yang record. So inana sa dang simbahan so naay mga history naabay mabasa nga Katolik kanus sa gitukod ang Katolik unsay referensya nimo encyclopedia man na dito mabasa nga kuan sa wala pa ang Biblia gitukod na ba ang reliyon nga Katoliko ana ba. So naa ginay mga referensya nya kaning Biblia na-imbento naman ni atong 19 kuana 14 man siguro na diya sa Germany nga naka-imbento ng printing press then daghan na day kay translation di. So sa ato pa nanay daghan di mag-claim na din sila nga sila mo'y matuod nya di magyuna kay naa mag-history nga naa jay una gabuhat ug naa poy una nga tinukod. So, Okay, salamat kayo Brad no. Nga po na lang sa tanan. Oo. Mo to maigsoon ang iyahang tampo reaksyon no sa tuang nga tema. Unya to igsoon nga sa born again no si Brother Oje. Sige naman nga lingkod din niya unsa ba ni ka ani po diri alang sa pagtampo no. Labani po ni mo igsoon nga born again kay susintima na to nindot ba kayo? Nindot man kayo ni ganito. Ito ihatag ni Brother Oje sa So di born pa ko again. mo ko ano, may hapon di ay mo great sa ko diha sa nila ni Manoy Acopiado, nila ni Baklibar, mga panggiitan ng security guard sa Victoria Country Homes. Karon kaning timaha kani nahimo man gid ni siyang kontrobersiya gyud ba kay daghan man gud kay mo angkon gud karon sila gyud matuod nga iglesia. Ang ako lang sulti gud aning bahina nga sa 49,000 man siguro kabuok nga kaning pundok karon iyahay lang gislag angkon kung ilaabag kung sila di maton iglesia pero ang diri man gud nato may balan sumagod sa Biblia magbase kita sa Biblia karon kung imo gyusabton ang naada sa pulong ako lang usa lang ka bersikulo akong magkutlo lang gyud ani pinaka basic yun isa diri sa John 3:16 nga kung ikaw nagtuo jud ka sa Ginoo maluwas jud ka. So nagpasabot ana gyud nga walay relihiyon,
walay simbahan nga makaluwas na to kundili si Jesucristo ra gyud. Mao na nga ang mga tinuan sa mga Kristohanon mao nga si Jesucristo ra gyud ang bugtong mangluwas ug wa nay lain bisan mao ginay matuod gyud nga gituan na mo isip born again Nicolay. So ang akong giparugan magkabahin anang matuod nga iglesia, ang among gituhan is si Jesucristo ra gyud ang bugtong mangluwas ug wa nay lain pa. Mayong hapon og kanatong tanan. Okay, salamat kayo Brother Uji Oliva sa Born Again, no? Alang usab sa iya ang paghatag og reaction sa side sa Born Again, no? Mo na maigsoon no nagi depende sa Born Again, no? Brother Uji. Uli atong ihatag usab sa paghatag og reaction ni atong tema, no? Atong kuan depende sa simbahang Katoliko, no? Sa Catholic Faith Defender, Brother Silbert Dondoyano. Okay, Brad. Daghang kayong salamat, Brad Nicolay. O daghang kayong salamat, Brad Oji. O sa atong higala sa sa Assembly of God. O sa akong kauban po diri nga nauna, si Brad Gerson. O ang atong control po no, sa technical side si Danny. O atong itimaya po ang atong station manager, Edgar Dagumo, o uban na sa mga kauban niyang radyoman. O kaninyo tanan, no? Nga naminaw karon maayong hapon o maayong adlaw sa Ginoo. Sa pagsugod, unahon ako katong awahin ako na hisgutan sa akong higala si Brad OJ, no? Nga naghisgot siya religion nga wa may makaluwas ana kaya ang imo man yung relasyon sa Ginoo. Now, ang atong ikaistoryaan na dili ta mosupak anang kinahanglan maayo gyud ang atong relasyon sa Ginoo. Ang ato lang ipangutana kung kanang pagtulun-an nga walay relihiyon makaluwas, tudlo ba na diri sa Biblia? So, muna atong ipangutana sa mga ni OJ o sa ubang mga grupo nga nagtudloan ng walay relihiyon makaluwas. Now, kung basahon na to ang James 1:27, no, sa King James version, no, ag 16:11 yun nga King James version. Ag una yun nga King James nga hubad. James 1:27 giingon diri ni James, pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. Unsa kuno giingon ni James diri Santiago, ang tiunay o limpyo yun nga relihiyon nga undefiled sa pa walay buling. Sa atubangan sa Ginoo sa Dios mao ni mao kadtong pagbisita sa mga ilona o fatherless, sa mga byuda o sa ilang mga kagulanan, no, affliction o kalisod apila na diha, and to keep himself unspotted from the world. Atong masabot kana ding mga buhat nga maayo mo ni gitawag pure religion. So ang mga buhat Kristiyano di ay religion kung atong sabton gani mo'y tinuod o pure. So kung moingon ta nga walay religion makaluwas, so kung nagbansay ka ani, kining giingon diri unsa nang pure religion, di ka maluwas. So mo ni atong pangutana sa mga igsuon na to. O wa man gyud pud koy nabasa bisan unsang libro nga ay naaray koy babasa na libro nga moingon nga walay relihiyon makaluwas pero dili Biblia. Kana arang mga komentaryo sa ubang pundok na mga pastor pod, ministro nagtudlo ana, no? Pero ang mga apostoles wala magtudlo ana. Kanang pagtulun-an nga walay religion makaluwas. Sinoon kinahanglan i-explain po na nato og ayo og unsa gyud nang religion pod diri sa Biblia. Now kung maghisgot ag Christianity, wala di mabasa sa Biblia nga dili na pwede tawgon og religion. In fact, kung nakahibalo ta unsa meaning anang religion, dili lang nang kanang sabton na to nga sikta, pundok, di katong halawom gyud nga meaning anang religion, gikan man agud sa Latin nga pinulungan religare.
Religare gani unsa man abot pasabot, to bind back to God. Mao na siya religare. Paghikot nato pagbalik ngadto sa Dios, mao na religion. So kung mao na meaning sa religion, paghikot nato pagbalik sa Dios, pagbind kay ngano man nalayo man gud sa Dios. Gumikan anang sala. So kinahanglan ta mahikot pagbalik. Mao man na religion. So kung mao na ang meaning anang Latin nga religare nga gi-in-English na to religion, paghikot na to pagbalik sa Dios, nganong mo ingon man kag di ka maluwas kung mahikot ka sa Dios? So mao na atong pangutana sa mga nagtudlo og walay religion makaluwas. Nakaron ang matuod gud nga iglesyang gitukod ni Kristo amo man ning gisgutan pod sa Catholic Faith Defenders niadtong Domingo. Usa sa ilhanan sa pag-ingon jud ni Kristo nga magtukod ko og iglesia. Ingnan niya si Pedro, magtukod ko Pedro og iglesia, naingon nga siya, kining iglesia iyang gipasabot nga lig-on. Kaya ingon siya nga, bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog. Unya, pag ingon niya nga dili mabuntog ning iglesia ha, naa din siya tao nga giingnan nga, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko nga iglesia, bisan ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot usab nako sa langit. Unsa may essence ana? Pag ingon ni Kristo nga magtukod sa iglesia, unya iyang giingnan si Pedro, tagaan ka nako Pedro og yawi, unya ang imong idili dire, idili sa langit, ang imong itugot, unsa may essence ana? Unya, pag sulti ni Kristo ani, dili biya kay si Pedro ra ituwa dito. Kauban biya ang ubang mga apostoles. Di ba? Unsa may essence nganong si Pedro man iyang giingnan, nga daghan man to mga apostoles dito ga gayam pungad. Now, sayon raman na, unta sabton kung maminaw lang unta ta sa mga obispo ba nga Katoliko. Atong tan-awon din nato ang historya ng Kingdom of God. No? Sa Amos 9:11 guys, si Amos nga kadtong gingharian ni David napukan i-restore to. Kay iya man to sa Dios i-restore to. Gani ang mga exegetes moingon nga dili na parehas kang David jud nga military session nga gingharian nga kanang duguon kundi spiritual kingdom na nga si Jesus na may mangunay ana, ang iglesia ang gipasabot ana. Gingharian sa Dios nga si ang Dios na mismo gyud may mutukod na gitagna sa Daniel 2:44. Og natuma na ni Kristo kay si Kristo man ang Dios nagtukod og gingharian kon iglesia nga bisan ang ganghaan sa Hades dili makabuntog. Nakaron kay mao man day na pattern man day na sa gingharian ni David, ang kalainan lang kay spiritual kingdom ni nga dili na ni dugoon. Oh, kay panahon sa gingharian ni David dugoon man to kay la mga kontra pamatyon man nila. Oh, pero sa kining kang Kristo gugma na may ipahari diri mo nang katubitawng si Lutan untag dit penalty tong babae nga mananapaw si Kristo wagay siya mo patay. Nga base sa iyang sulti kinsa tong walay sala diha ninyo moy mo bato sa to pa mo patay anang babayhana. Nya atong higayuna siya ra biya walay sala dito. Di ba? So kung ibase nato sa iyang gisulti litrahon nato, so si Kristo moy angay mo patay atong babae base sa balaod sa mga Hudiyo. Pero nganong wala niya patya ang babae? Oh. Sa Catholic exegesis, kay gigamit ni Kristo ang iyang gahom sa kanang binding and loosing. Paghikot og paggapos, pagluag sa ubang hubad anaron pagdili og pagtugot. Naaman siya gahom sa pagdili og pagtugot sa tupa pwede niya ipatuman ang balaod nga existing, pwede po niya luagan. So iyang giluagan ang death penalty sa mga Hudiyo. Unya kay kana ra bang gahom iyang po nang gihatag siyang simbahan. Si Pedro galiuna iyang giingnan ana kana sa Mateo 16:19 kini akong giingon pagtukod niya iglesia iya din giingnan si Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong singular. Dili si Santiago iyang giingnan, dili si Pablo iyang giingnan. Wa po si Pablo dito. Wala. Si Pedro iyang giingnan. Nagpasabot nga si Pedro day iyang parehas nga murag siya. Sa Katoliko gitawan ni mao na nga baykar si Pedro.
Kay buhat man na ni Kristo kanang pagpangulo kanang gahom sa pagdili og pagtugot niya nganong sa 12 ka apostol si Pedro may ang giingnan ana. So mao nang wala man sayop ang mga obispo nga si Pedro day may vicar of Jesus Christ. Representative of Jesus Christ. Nasamot kung basahon ang Juan 21:15-17. Katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit. Mao gihapon gayampungad gihapon nitong ubang mga apostoles pero nganong si Pedro ra may ang giingnan. Pedro at iman na ang akong mga bata pa guys pagtuo katong unsa to termino ato likulay kanang bata pas pagtuo kanang sa may kalayan di ba sheep o lamb sa may kalayan ana no? Murag nati daw na. Nati. Ang mga nating karniro o mga karniro ng Diyos, mga hamtong, ipadumala man niya ni Pedro. Unya ti man ha, ubang mga apostolis na rin tumanong nganong si Pedro ramang iyong giing na. Unya, kanang pagka-shepherd ba, buhat man na niya. Nasa Juan 10:16, usa ka panon ubos sa usa ka shepherd magbalantay. Si Jesus Christ man na. Nganong si Pedro may iyang pabuhaton ana. Kay mo kayab na siya sa langit. Kay ang iglesia naagay mangulo. Sa tanang relihiyon ron, kinsay nagtudlo. Nga si Pedro mo'y gi-appoint as visible head sa dihang nikayab na si Kristo sa langit. Kinsa may nagtudlo ana? Roman Catholic Church. Di ba? So, mo po na ipamalandungan nato nga ang matuod nga iglesia si Pedro mo'y unang gipili nga executive minister o prime minister. So gikasubok us pag-ingon nga kanang INC di na mao kay ang unang ilang gipili ana si Felix Manalo man. So kuwahe sa gipili ni Kristo nga si Pedro may unang gipili. Kanang sa Davao pod samot. Og uban pa nga mga pundok ron nga nagpili-pili ra silang ilang kaugalingong leader. Nga unta ang gipili ni Kristo si Pedro man. Di ba? Now, atangin ninyo nindot kay ako ning tukion og gayo. Katapusan na lang. Ang history atong gingharian ni David God, basta gingharian gali naanay hari, timan-an jud nato. Unya kanang hari naanay tinugyanan sa Yahweh, put pasabot prime minister. Ang hari naanay si prime minister unya ang simbolo ana tugyanan kag Yahweh. Unya kanang imong posisyon kung tugyanan kag Yahweh, tawgon kag father. Sa kinat sila anak papa, sa to pa leader. Na mabasa sa Isaias 22:20-22. 21-22. Ang istorya ng Isaias 22 ingon ani na kay kanagong katungdanan sa pagkahari kung mabakanti doon na gyud mo saksi doon mo puli kay buhat 1:20 lagi ang katungdanan mabakanti doon mo puli. So kung wala na diha ang king doon mo sunod nga king. Sa gingharian ni David sa iyang line of succession doon na toy king nga gitawag og Hezekiah, King Hezekiah. Din sa panahon ni King Hezekiah naa siya prime minister o gitugyanan si Yahweh nga si Shebna. Si Shebna, nya kay wicked man siya niadtong higayuna agi anang authority sa binding and loosing, authority galis pagmando. Now, niadtong higayuna ang Dios pod may nagbuot nga ilisan to si Shebna kay wicked ang iyang pagkatinugyanan sa Yahweh o pagka-leader. Mo na nga kay ilisdan siya gipalagpot siya sa katungdanan, giilisan siya ni Eliakim. Basahan ra ninyo Isaias 22:20-23, giingnan si Eliakim dia, Eliakim, ikaw na ani kanang Yahweh nga gihuptan o authority ni Shebna kay dautan man siya, ako nang itugyan nimo kanang Yahweh. Ikaw na maghupot ana, tawagon kag amahan o mo na tinugyanan sa Yahweh, awahan, amahan, papa. O sa Katoliko ron gitawag nag pope kay para nga mapalahi gyud ang pagka-father ba. Kay kung mingon lang kag papa, father, daghan mang papa, father. Di ba? Ako papa man pugo, father man pugo kay amahan man ko. Para mapalahi ng katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh, gilainan nagtermino nga pope. Kung mingon galig pope, katunan nang gitugyanan ng Yahweh sa Dios. So spiritual na. So mao na. So na ay prime minister. Unya sa New Covenant Kingdom kinsa may hari si Jesus Christ. So kay ang hari kanang naaman na si Yahweh nga iyang itugyan pod sa iyang vicar, iyang prime minister, kinsa may gitugyanan niya sa maong mga Yahweh. Tanan bang apostoles? Only Peter. Kay si Peter may iyang tugyanan anabot pasabot siya may second in command to the king. Prime minister. So mao na nga si Pedro may kanang unang prime minister o executive minister dili si Felix Manalo.
Nakaroon kay ang bakante, kung mabakante ang katungdanan, doon na may mapuli, buhat 1:20, history will show us. Nga amo na ang mga Santo Papa. Karon atong tubago nang moingon sila nga, uy, history book man na, dili na tuhuan. O encyclopedia, dili na tuhuan. Depende. Dili tanang gisulti sa encyclopedia, history books, dili tinuod. Gani, kung writer tag history book, maulaw po ta magtumo-tumo diha. Di ba? Maulaw ta magtumo-tumo diha. Gani, para nako, kung honest lang ang history book, kinahanglan man na nato kung mo prove tag mga debate kay ebidensya man na. Sa korte bitaw, kinahanglan magagreferensya. History pwede mo na nato kag ebidensya. Kay dili man na ingon nga kumo kay wala sa Biblia di na tinuod kato dayang kinabuhi ni Rizal wa man na sa Biblia nya di na tinuod. Di ba? Katong Dark Ages, Inquisition, panahon sa Crusades, naabago na sa Biblia wala man na pero puros man na tinuod. Katong pagtukod ni Muhammad o ang Islam, religion, nabago na sa Biblia, niya kay tinuod man na. Oh. So, dili dahil na to i-condemn, basta history book di tinuod. Gani, in fact, kung tinuod na, himuo na to ng referensya. Gani, mabasa man po na sa Biblia kung wato ka sa hubad nga kanang Living Bible. Living Bible sa hub 8:8. Now, sa ubang hubad, wala giingon nga history na, history book. Giingon lang nga, susihan ninyo. Susihan ninyo ang past, kanang yun sa napaghubad. Susihan ninyo. Kung atong sabton, kung sa may pasabot nganong susihon, para pamatud-an kung tinuod ba nagdili. Di ba? Unya, kanang mga history books, mo biya na katuyuan nga isulat na para pagpamatuod nga nahitabo gyud na. Kasi ng history ni Rizal, naman na sa mga history books. Oh. So kung pamatud-an na to nga ang Katoliko mo itinuod, dapat lang kami mga CFD mo kutlog yung may encyclopedia. Tingali, mayroon lang mo nga wala man gud among pundog gud mapamatud-an sa history mo nang di mi mo gamit ana. Aka na noon siguro mao na inyong katarungan. Kay wala man mo ika-support, so mao nang inyong mo na mo argue. Pero kami kay na may ika-support nga encyclopedia, tulo na ka encyclopedia, International Encyclopedia, Grolier, New Book of Knowledge, puros na mo pamatuod nga Roman Catholic Church tukod ni Kristo. Now, lisod man og akong pakyaw ni diri kay maulaw ko na po koy mga kauban din napoy pangutana. Now, diri na siguro og naay mga pangutana ako pagaling hisgutan ning Isaias unta 66:23 kay kibalo ko ron mga igsuon na tong Adventist. Unya anya kay nganong inyong gilisdan man nagdomingo nga Sabado man na. O kada muna atong hisgutan sunod, no? Sunod Nganong na nga Domingo na. Okay, salamat kayo Brad no sa panahon dayon. Atong ihatag ang panahon usab ni Brother Oji alang saya ang reaksyon no kay do na po sa reaksyon kay mo react man gyud no kay naminaw man o na nga doon reaksyon. Okay ba Oji sa may reaksyon nimo? Ako lang ikasulti atong giingon ni Brad Silbert nga kung imog yung katong giingon niya nga walay mabasa ko nga true church sa Biblia. Okay. Ako dili ko mo dili ko mo sanay mo supak ana. Pero kato kong gihatag nako nga teksto abot na kag sabtan po kanino pero sa ako na po ning reaction kabahin ato imong gipangutan na Brother Silbert no nga katong teksto nga akong gihatag gaganiha nga John 3:16 ug imong yung masabtan ng tekstuha nagpasabot nga si Jesucristo wa gid sa kadala og religion. Wa jud kay mabasa diha sa Biblia nga dili lang Katoliko, bisag unsa nga relihiyon, wa gid sa kadalag relihiyon. Ang iyang gidala ni Jesucristo mao ang kaluwasan. Niari sa diri sa kalibutan aron ta luwason. Kung imo di masabot ang tekstuha mo na nga ang ako lang ikatubag sa katong gipangutanan ni Brad Silbert nako, ana nga nagtuo man gud may isip mo again nga si Jesucristo ra gid ang makaluwas. Kay mura na wala gid nagdala og religion si Ginoong Jesucristo kana ra og may hapon tanan. Okay, ito ibalik usab ni Brother Silbert sa iyahang pag-reaction usab sa gisgutan ni Brother Oji. No, ay hatam entertain sa atong mga text. Okay, salamat kay Brad Oji. Valid kayo ang maong reaksyon no hinanata nga demokrasya sa pagtuo. Now, ang akong pag-react ana no. Basahon lang nako ang tudling kung tinuod ba nga giingon diri nga si Jesus Christ wa magdala og religion no. Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan
ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Now, pasaylo ako sa pag-ingon nga wala giingon diri nga si Kristo wala gadalag religion. Tingali pwede po ta balusan no wa po niingon si Kristo diya nga gadala sa religion. Di ba? Both sides dili mabasa, litra por litra. Now, unsa mo na to pag prove nga ang Christianity religion gyud? Dili lang ta magsaligog sa kabersikulo. Dagan ta ubang bersikulo. Sama atong gikutlo nako ganiya sa James 1:27 nga kanang mga buhat sa pagtuo religiong tawag ana pure pa gani. Di ba? Oh, then apay lain ana murag 1 Timoteo 3:16 ba to? Nga depende pod sa hubad noon nga walay ako ra guning basahon siguro no. Okay, na may mabasa gyud dili lang kay James 1:27. Na po na sa 1 Timothy 3:6. Timothy 3:16 ba to? Na atong basahon niya. Okay. Dara, 1 Timoteo 3:16 sa maayong balita Biblia. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Hindi na nako ilawas pagbasa. Kung ato po ning ilawas mo taas na ang importante kini lang mabasa na ingon si Pablo nga walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. So si Pablo nag-ingon nga ang ila ding kausa relihiyon. Nya ay kog ingna nga ang kausa ni Kristo o kausa ni Pablo dili parehas. Usaman sila sa iglesia sa ato pa kung moingon niingon si Pablo nga relihiyon ng ilang gipasakupan, so probably basin mo na gitudlo po ni Kristo, di lang mabasa siguro sa Biblia litra por litra. Pero dili man guni litra por litra lang sabton po na to. So base sa atong gi-explain unsa ng religion, plausible or valid o logical ang pag-ingon nga religion ng Christianity. Okay, salamat kayo, Brad, no? Atong mga texter din kaya wa pa man po ni tawag po no sa 0948 ni sa good afternoon naamoy mga padula karon pastor ginagi sa pagpangutana bahin ning padula ang atong maigsuon sa pining nasod no unsa na oras sa hila karong bag-ong programa ba alas 6 Salamat no. Strategy na sa atong mga igsong piniling nasod ato po nang gi-respect no? Sa Biblia kung mangutana ta nabay padula pod wala ang po siguro no kanang pero okay ra man ali ang kumusupak ana no. Okay, kana pag inganyo maguna sa mga listener nga aron daghang maminaw. So naagi padula mo na mga strategy. Unang kita gani og naapod ta, himo pud ta na aron daghang minaw na to. Pero dili ta magsalig og ingunana nga sistema sa program. Okay, aron makita nato ba ang motibo ba sa mga listener. Kay di man gud ta kasiguro gud unsa gyud motibo anang naminaw na to. Gusto ba gyud sila maminaw kay gusto og kamatuoran o tungod lang kasi premyo. Di ba? So, para nako mas maayong po siguro ng dili lang ta ana kay ngano man aron maatog yung makita gyud ng mga listener ba nga tinuod gyud silang laminaw kay kamatuoran gyud gipangita. Kay kung magsaligtag dunay mga premyo ana, mga pakulo ana, aditang kasiguro ana og kanang mga listener ba tinuod ba na kay basig kanarang imong premyo ra mo giapas ana. So okay sige mo na nga dito lang ka sa tumaigsoon sa piling nasod no. Mo na makadaog kini ang kuan mo na lang nakay pwede ginamos ana no. Okay? Dahil naman nag-text din nga espiritu sa kinabuhi asa na siya mabasa sa Biblia no ang espiritu sa kinabuhi daw. Brad asa mabasa sa Biblia? No gamay lang tubag asa mabasa sa Biblia ang espiritu sa kinabuhi. Sa may katubag ni mo na Brad Silbert sa iyang pangutana no. Unsa? Tesa? Asa mabasa sa Biblia ang espiritu sa kinabuhi? Kuyaw ni nga nawala akong monitor Nikolay. Asa naman tong DXDR. Adri na lang. Sige. Dara, sorry ha. Kay naggamit kog headphone ba rin na unsa man ni magkadimao. Okay. Unsa to ba Nikolay? Asa daw mabasa sa Biblia ang espiritu sa kinabuhi? Espiritu sa kinabuhi. No, dahil mga bersikulo nga mabasa na to na pero nalimot na kung unsa kay particular no.
Kay mayong kag espiritu daghang kayong gamit na nga pulong, mahimong Espiritu Santo, mayong kag espiritu sa kinabuhi. At usang tanawon gyud sa paggamit sa sentence, no? Okay, nalimot ko og asa na mabasa. Pero unsa may essence po, unsa iyang bot pasabot. Okay, espiritu sa kinabuhi, no? Okay, ito nga lain nga text sa 0977 last number 583 ngadto ni kang brother Luciana, no? Mangutana ra ko ngadto ni Brad Edgar Luciana. Husto siya sa iyang pagsulti nga daghang pagtulun-an nga hinimo lamang og tawo nga dili subay sa Biblia. Ngano man nga gisunod man niya ang adlong Domingo nga pagtulun-an nga Katoliko man na ang nagtudlo ni ana. Oh, ikaw ra sana. Tubaga ni Brother Edgar, no? Kaya yung nakakatsa attention din mga gipambit po, no? Atong ikuan. Nga okay sa imo ang mga pagwali, nga doon ay pagtulunan nga hinimo sa tao. Onya, ingon siya nga, ngano man nga nagsunod ka sa adlaw nga Domingo, nga iya man na nga pagtulunan ang adlaw Domingo sa Katoliko. O ngano nagsunod maka sa adlaw Domingo. Daghang salamat no sa ato ang entertainon, no? sa maong nangutana. Ako gasunod ko sa adlaw nga Domingo kay mabasa man na gud sa Roma Roma 9. Di ako masaya Roma 9 bersikulo 4 nga ang tanang adlaw gisimba na siya. Dili balaan. Ang tanang adlaw matud pa nga kung ikaw nagtuo ka nga kanang adlaw mo imong isimba, so padayon kay mo man na imong pagtulunan. Og ikaw gatuo pod ka nga adlaw nga Sabado or Domingo, so magpadayon po ka kay lain-lain man taog mga pamaagi sa ato ang pagsimba. Sumala po sa mabasa sa Biblia. Okay, muna to Okay, akong no? tubag. Mo tong igsuon no nga nangutana ni hatag nagreaksyon si Brother Edgar, no? Di na ay nanawag nga ato ang igsuon sa Seventh Day Adventist, no? Si Brother Mitchell Bendilio. Atong ikuan ning Sige. connector na ikon diya, no? Alang usab sa iya nga panahon kay nindot gani nga isyu, no? Kay ni hatag man pug reaksyon ni atong kauban. Dayon okay. Hello? Kuan ni ba, no? Yan, no? Ang sa kuan, guys. O kaniyang sa cellphone. Si mangutana sa tangdanian. Okay. Sige, Bad Mitch. Ato na ang ikuan. Dili. Isa ko ay connector. Sige, Bad Mitch. Okay na. On air na ta. On air na, Bad Mitch. Kanang unang-una katong nangutana na asa mabasa na ang espiritu sa kinabuhi. Juan 6:33. Okay. Juan 6:33 to. Ngayon, ang pahayag ni Brother Edgar Luciana na pwede ang tanang adlaw ingon na pagsimba dili to Roma 9:4 Roma 15 no? Sa Roma kung di mo basahon pag-ayo Roma 14 to babasa Roma 14 versikulo 5 pero dili parang adlaw pagsimba diha. Nagingon ang bersikulo diha nga dunay tawo nga nag-ila na ang tanang adlaw managsamara. Apan dunay tawo nga nag-ila na ang usa ka adlaw mas labing maayo or mas malaan kaysa ubang adlaw. Sa bersikulo 6 nagingon kadtong nag-ila og usa ka adlaw nga mas malaan sa usa ka adlaw nagkapasidungog sa Dios. Di ka kabasa nga nagingon ang Biblia nga kadtong nag-ilapon nga ang tanang adlaw managsamara nakapasidungog sa Ginoo. Di ka kabasa ana. Usa ang matuod nga iglesia nga inyong diskutan diha, usa ra ilhanan. Nahimong lawas ni Kristo kay si Kristo'y ulo. Kung unsay gibuhat ni Kristo na ulo, pakita nga
kasunod ang iglesia. Kung nagbatasan si Kristo nga kada adlaw Domingo mo atong simbahan, away question nga ang matod nga iglesia obligado nga moadtong simbahan sa adlaw Domingo. Pero ang problema kay sa Biblia, ang batasan ni Kristo sa pag-adtong simbahan matag adlaw Sabado. Para ang buhat 13-14, si Apostol Pablo nisulod og sinagoga kung simbahan adlaw Sabado. Kay ang kung imaton ang pag-ayo ang Biblia sa 1 Corinto 14:27, ang tanan nga gibuhat o gitudlo ni Kristo ni Pablo gisugo kana sa Ginoo. Juan 13:13 ang Ginoo nga mao si Kristo. Busa di nato makita na si Apostol Pablo ni adto ni sulod og sinagoga sa adlaw Domingo. Di ta ka pahayag ana or kamatuod ana pinasikat sa Biblia. I don't know God. Actually, si Brother Veritas ni angko na iya naman ang i-acknowledge na ningon ang Iglesia Katolika nga si Albert Smith, a Protestant would follow the Bible, they should worship God on Saturday. But in keeping Sunday, they are following a law of the Catholic Church. Then, sinulat ka na ni Albert Smith, na Chancellor of Archdiocese of Baltimore, replying for the Cardinal in a letter dated February 10, 1920. Kusa, mubiya tas Katoliko, magbantay lang yapon ng adlaw Domingo, may mubalik na lang tas Katoliko, manaya ko na lang awan diha. Away kapusulanan ba? Sige taong biyang Katoliko, pero kasunod-sunod na yapon tas maong doktrina o pagtulunan sa Iglesia Katolika. Kaya salamat, o may hapon karatong tanan. Okay, salamat kayo no sa ato ang ni paambit no si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Then kuan og Yeah. hatag og reaksyon ng atong igsuon na si Brother Salbert Dondoyano. Okay, murag parehas mami ni Brad Rosiana po mo nang mo kuan ko mo tingog ko ani no yung Domingo. Okay, kadtong gihisgutan ni Brad Mitchell kaganina nga kung unsa ang ulo sundon gyud na to kay og kana bang di ta mo sunod sa ulo di ato pa nabulag ta. Di ba na separate ta. Now tinuod man na no. Tinuod na sa mga practices nga obligado ta gihapon mga Kristohanon. Now kung mubasa gud tag Biblia dili ta nang gibansay ni Kristo obligado ta tanan mo apil mo sunod. Sama pa nang di manggali kana galing baitan kung unsang si Ara dito o unsang subaa sila nagpabunya kinahanglan dito putatanan awaton gyud dili man siguro tanang gibuhat ni Kristo og unsa gyud sundon gyud tanan kay ngano man para saan ang pagpamista o pag-apil og pista gibuhat man ang Kristo katong pista pa sa karaang tugon di ba so mao na nga di ko mosupak sa akong higala nga sundon gyud si Kristo pero kadtong mga gibuhat ni Kristo nga obligado gihapon ta mo mosunod. Nya kay kanang pista sa karaang tugon matud pa ni Pablo landong man na siya do man na apil manggalin ng Sabat no katong Jewish Sabat. So mao na nga kuan wala man pud tay mabasa sa Biblia nga nisupak si Kristo ana o musupak si Kristo kung iyan ang usbon na sa iyang iglesia. Na? Di ba mo po ni atong ipangutana diri sa mga Adventist pod kung naaba po'y tudling sa Biblia nga si Kristo nagtudlo sa iyang iglesia nga kung usbon ninyo og Domingo sayop na. In fact, kung basahon nato ang mga pulong ni Kristo, masabot manggali implied ha nga pwedeng mausab sa iyang iglesia. Agian ng authority nga gihatag niya sa iglesia binding and loosing. Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot itugot. Unya kung ayuhon na tugtuon ang Biblia og history, church history, maklaro man yun ang giusab. Tagaan mo na kog sampol. Sa pinadayag 1:10 naghiskot si Juan dihag Lord's Day. Apan makuting nga examination kanang Lord's Day sa pinadayag 1:10 kung mangutana ka sa Adventist Saturday na.
Now, kung ayuhon nimo nagtuon dili man yun na siya Saturday. Domingo na. Na daghang kong referensya na mga hubad na ko bisan ang mga PBCM minaw ko may laki po sila ni. Basta pinadayag uno jis nag mga hubad. Gani si Brad Mitchell kay bolo na siya ang switong daghang mga hubad nga Domingo na. Wa ko kitag translation sa pinadayag uno jis nga Saturday na. Di ba? Mudagan bugas Living Bible 1 Corinto 16:2 ang Domingo o unang adlaw semana Lord's Day gapon. Unya naihubad nga niingon si unsa na kinsa nagsuwat ana si Jano o nagsimba kuno siya anang adlaw. Unsa man na nato ron. So now ina nilang kung pananglit mo dagan si Brad Mitchell sa Isaiah 66:23 o 22 nga sa bagong langit mao lagi igpapahulay lang gyapon sa Saturday lang gyapon. Now ato lang i-share po diri ang Catholic exegesis ana. Kanang gitawag og typological interpretation. Kay dili tanang pagbansay sa daan maurag hapon sa bag-o. Kinahanglan makahibalo ta na para sa anong katong pag-isa sa larawan sa bitin nga tumbaga. Larawan sa bitin nga tumbaga ana gipasabot sa Juan 3:14 sa bagong tugon nga mao na lang pag-isa ni Kristo sa cross. Dili na tong larawan sa bitin. Nya ang handumanan ana mao po natong gihimos Katoliko ron kanang mga krusipiho. Oh. Katong ilang circumcision. Ang fulfillment ana nga sugo pag-abot diri sa bagong tugon bautismo na bunyag. Ha? Bunyag. Kolosas 2:11 ug 12. Nakaron kung moingon ta kanang sabat sa mga Hudiyo gipadayon magyud na sa mga Kristiyano. Oh? Dahil katong ganina lang makalimot niya ko unahon na lang nako nga walay mabasa diha nga magsimbahan sila o kanang nagyo sa templo Domingo. Now, siguro atong ipahinumdom ang mga listener sa kanang gitawag og understanding the scripture historically. Diba? During that time, sa bag-o pa ang iglesia walay kaugalingong simbahan. Timan ana to ha, wa pay simbahan nga Kristiyano atong higayuna tungod kay katong templo nga iyang sulod-suludan, templo to sa Jewish religion. Templo sa mga Hudiyo nga ang Dio worship Saturday, wa tay supak ana. Di ba? So, nakaatik ko sa akong higala nganong yatong gikutlo kay wala man gyud na wa man sila kaugalingong simbahan. Magtigo mangali sila mga sila ra balay-balay ra mangani. Kung moadto sila sa templo ang official worship dia Saturday biya, di ba? Oo. So sumao na. Then karon kung moingon ta nga napagalito sa Lucas 23 nga na mahulay sila adlaw Sabado. Now, understanding the scripture historically, sa bago pa ang simbahan, sa dihang wala pa nila mabalhin, natural ang iladog yun nga Dio worship ana katupag yung Dio worship sa mga Hudiyo. Namo ko'y history ana sa Church History by Lux akong basahon na. Gingon diri sa Church History by Lux page 9. Okay, Brad. Okay, gingon diri sa Church History by Lux page 9. Ang mga matuuhon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing ug hunahuna. Sabi ni siya na diretso ha. Sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo, uban sa ilang mga silingan. Ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga. So ang gipasabot ang sama atong mga taga-adlaw sa Sabado ba? O Saturday kay Jewish Sabbath man na. Pero sa sumpay giingon diri apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw semana. Anos sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Now, pwede na to ni makonek to prove nga sakto ning Church History by Lux, no? Kung mudagan tas pinadayag uno Jis. Nga naghisgot si Juan nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo nga gipasabot Domingo. Unya katupong communion service. Wala nun to tawag og Sabat, pero maklaro na to nga nagsimba sila. Kay nga naman kanang communion go di worship na. Worship na. Bisan pag susiho nang kanang communion pagsimba na, no? Buhat 20 bersikulo 7. Unang adlaw semana nga communion sila. Sa to pagasimba sila. Oh, ya nganong may unta koy naaman sa balay di man sa templo. Ang Kristiyano lagi during that time wa pay kaugalingong simbahan. Mo nang mangutana po niya ako sa
sa atong higala pod kung naa ba mo history nga matuod nga ang iglesia sa dihang ila na yung simbahan, dili tong Jewish temple ha, kanang ila na yung simbahan, ila ba nang gipadayon ng kanang kuan sa torre. Kana may akong pangutana pod sa mga Adventist. Kanang Christian na gyud nga temple, kaugalingon na gyud nilang simbahan, asa mabasa. Nga gipadayon na bisag mga sumusunod na sa mga apostolis. Nilang Ignacio, nilang Polycarp, kato kay mga disciple man na apostol. Ireneo, basahi ko nga magtiguman sila og Saturday. Kanang ilag yung kaugaling ng simbahan. Dili itong Jewish temple kay watay supa ka Saturday yun ang worship sa Jewish temple. So sumauna na sa bag-o pag yun ang iglesia sa dihang wala pa nila hingpit mabalhin ang solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday nga to sa Sunday. Ang special nga adlaw Saturday yun na. Pero naalay gipang pasabot ba nga magtiguman po sila Domingo sa tupad ha. Tigom sila moadto po sila Saturday sa Jewish temple. Then magtigom po sila sa Sunday in honor sa resurrection ni Jesus Christ. Yan mag-communion sila. Now, kung atong sabton, katong history, kinina lang siguro Brad Nicolay, no? Na may mga sige kay kuan. Mura magmapakyaw na to ni, pero nawatagin ninyo unya sa among programa sa CFD, ato ning pagbatbaton siguro Brad Nicolay ug ayo kay kining atong mga history ba nga ang mga Kristiyano giusab gyud na. Nya ko umingon ka nga Kristiyano gitawag og Catholic ni Obispo Ignacio disipulo ni San Juan so usara ng iglesia ni Kristong tinuod og Catholic. Dayon giingon man nga kana bang gitawag og Catholic sa ato pa kung ang Catholic mo usab ana so valid na tungod atong authority sa binding and loosing. Gahom na ni Kristo nga iyang gihatag sa simbahan. So kung muingon ta dili ta mo tahod sa Katoliko pagbalhin niya, wa na to gitahod si Kristo. Naara bay mabasa sa Lucas 10:16, ang naminaw sa iglesia sama rang naminaw niya. Kung di ka maminaw sa iglesia, wa pud ka minaw niya. Okay, Brad So, ang Silver. tinuod- Atong Sige. tagag panahon ni gamay si Mitchell no sa iyang reaksyon alang sa kuano kay okay, Brother Mitch. Okay, may hapon atong natungog mga pangatarungan ni Brother Freitas. Salamat nga iyang giangkon gyud nga wa gyud ay si Kristo nakahimo di ay og simbahan sa unang higayon nga nagsimbahan gyud og adlaw Domingo. Para as mo nako nga giangkon ni Brother Freitas nga panahon nga natukod na ngulo si Kristo, nagtukod siya og grupo sa mga pinunan wa di ay gihimo sila og simbahan nga ilang kaugalingon. Na mao na hinungdan, namatod pa niya, si Kristo nagpatasan na muadtog simbahan adlaw Sabado. Now, kung may untang Kristohanon, buhat 11:26, ang unang Kristohanon ang mga tinunan dito sa Antioquia. Di modo, di na ato ng panahon nga ang buhat dugay ng panahon nga natukod ang iglesia nga tinukod ni Kristo. Si Kristo dito na maglangit. Unya, ang buhat 13:14 sa gihapon si Apostol Pablo nga usas unang mga Kristohanon sa Antioquia ang iyang pagsulod sa sinagoga sa simbahan adlaw Sabado gihapon. Yeah. Matod pa ni Brother Freitas ganiya si Kristo daw, way babasa nga ikot usbon. Ang Mateo 5:17-19, Inos Kristo, ayaw mo guna-huna nga muani ako aron sa pag-usap sa kasuguan. Wala ko may aning sa pag-usap, kundi sa pagtuma ni ini. Klaro man ang acknowledgement man na. Naging do pwede usbon. Wa siya huna-huna nga, di na mo huna-huna nga, siya ni aring aron sa pag-usap. Wa gani siya ni usap. Karana noong mga ilang unang mga Kristohanon nga sila ni Policarpio, kaya pa na Ignacio. Dili na siya believable. O niya, sa kapit explain, ngayon sa magpasulti, walay mapamatud-an sa Biblia nga ang Lord's Day mao ang adlaw Domingo. Ang Lord's Day mao ang adlaw Sabado. Ang pagbalhin ni ini dili pinasikat sa Biblia kundi pinasikat lamang sa mando sa iglesia kung kabilin-biling tradisyon. So pa para ito ang pagsumpa.
Mao na nga kung imong dunat pagayo, may mga translation na Domingo ang pinadayang Onoges. Tinuod na. Pero atong hinunduman sa Philippine History and Government, page 78, gigawat sa Iglesia Katolika nga ang Papa sa Roma adunay dahom sa pag-usap sa gitahayan sa Biblia. Mao nang original na Griego, dili ka kabasaan na Domingo na ang pinadayang Onoges. Okay, Badmates? Mao na nga kung imong tunan katumana na sa gitahayan na pagtulon gidawat sa Iglesia Katolika na ang Papa sa Roma pwede muusap, mudugang, mukuha sa gitahayan sa mga doktrina sa Biblia. Ano yung resulta karon? Okay na, salamat. Okay hapon. Okay, Bad. No, salamat din. Gamay nga reaksyon, no? Kay ato mo over na kita. Okay, kuan lang na dili tanang balao dili mausab, no? Biblia mismo gaingon Hebrehanon 7:12. For the priesthood being changed, there is made of necessity. Kinahanglan ha, a change also of the law. Okay. Hebrews 7:12 kay ilisan kuno ang pagkapari, ikinahanglan pud nga ilisan ang balaod. Mo ni nindot kay tukion amo ning hisgutan unya sa among programa sa CFD, no? Alas 8 gabi. Unsa ning balaod nga pwede mausab, unsa putong dili mausab. Daghang salamat. Okay, salamat kayo, no? Kaya wala tayo igong oras. Sunod Domingo pohon, magtima gihapon ta bahin ni ining ang mga larawan sa simbahang Katoliko, no? Kay mamang yun nga daghang man yung mga musupak ani, no? Daghang man yung mo atakis Katoliko ani, no? O sana si OJ ani. O na nga karon Domingo ato na nga ihatag ang mga reaksyon, no? Labi na gyud sa CFD. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Sunod na po Domingo pohon sa maong oras og istasyon. Akong amusunod ang programa ang Harana Balikultura ni kasamang Alan Barrett og sa iyahang mga kauban, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw og mayong hapon kaninyong tanan. Ako ibalik sa technical side, Sir Danny Lood. Okay, but Kuya Danny, no? Atong ikuan nga atong i-turn over na niya. Pero Danny Lood, no? Ato ang technical side alang sa pag-turn over sa atong programa. DXVR Tatak RMN Brian Bang versus Luis Manzano. Etong bar ko, over sa choco. Sa akin, over sa choco ang